Department of Education sa Rion 7 miusab sa oras sa mga duwa aron dili mabuwad sa tumang kainit sa adlaw ang mga student athletes. Pipila sa mga tinunan gingong nakasinati na sa epekto sa grabing kainit sa panahon. Hinuon adunay mga medics ug ambulansya nga moatiman sa panglawas sa mga tinunan ning grabing kainit sa panahon. Ug adunay live report si Fem Marie Dumabo. Fem? May nagunang gikonsiderar sa DepEd officials o sa City LGU sa dakbayan sa Karkar mao ang masinating grabing kainiton sa panahon hinungdan nga uban sa mga outdoor sports events ang sugdan na alas 5:30 pa lang sa buntag hangtod na sa alas 9 o di ba ka alas 10 sa buntag ug ibalik alas 3 o di ba ka alas 4 sa hapon depende sa kainiton sa panahon. Buntag pa lang, sige na og inom og tubig kining 15 anyos nga si Keith Bintain, sakop sa football team sa Lapu-Lapu City Division, aron mapabiling himsog bisan sa grabing kainit sa panahon, samtang nagpaabot sa ilang turno alang sa football match ganihang buntag. Mato di Bintain nga galabad ang iyang ulo atol sa ilang football match alas 9 gahapon sa buntag. Karong buntag, nanakit na usab ang iyang tiyan ug nakasinati og loose bowel movement. Nagtuo siya nga sangputanan kini sa grabing kainit sa panahon. Init labad kay sa Gapon nagdo nakadula na magapon. Asa diri po sa orasan mo ato? Alas 9. Maybe so grabe. No. Sa oras ang duwa naman may alas 10. Matod sa ilang coach nga gawas kang Keith, may napuusab ka mga players nga gisakitan sa ulo tungod sa tumang kainit. Nag-rehydrate lang gid mi ma'am sa tubig kada kuan mo declare man pud ang mga ref o kaning water break. And then at the same time pod kaning nasa tay mga medic nag-standby. Dili lang ulo ma'am kay sense kaning ang tiil nila. So tiil gid nila naka-feel gid sila og cramp mga late game na anti hapit na mahuman tungod lang kanang ang kainit. Mostly cramps gyud tungod sa init. Cramp sa muscle unya kung katosang ganin gahapon nga sakitan sa tiyan pagawas lang gyud namo sa coach kay delikado sa sige complain ang bata nga sakit. Samtang usa ka player sa kanlaon football team nga na-sprain atol sa football match ganihang buntag, ang daling giatiman sa mga medics o gikarga sa stretcher aron dadun sa tambalanan. Na-sprain kini dili tungod sa kainit sa panahon apan tungod sa kainit sa ilang duwa. Mato di Tomas Pastor, sports coordinator sa DepEd 7, ngunang higayon kini nga nahunong ang mga games sa mga outdoor events sugod sa alas 9 sa buntag hangtod na sa hapon. This is the first time because of the heat index nga na-experience nato, no? Ang ato lang nga nag-secure nato ng mahimog yun nga ang mga bata di mo suffer sa kainit. Kung init pag ganig yun hapon at 3 o'clock, they can start at 4 o'clock and extended og naay light ang ilahang playing venues, then they can continue until mahuman nila ang ilahang games, pero not dili na pwedeng maabot og alas 11. Sa press conference gipaybaw ni Karkar City Mayor Patrick Barcenas nga kapin usa ka buwan lang silang nakapangandam tungod usab kay uwahin na silang gipaybaw kabahin sa Siviraa event. Daghan mang hagit apan gipasalig sa mayor nga nahanay ra ang tanan ug nigahin sila og 6.5 milyones pesos alang sa usa ka semana nga kalihukan. Panggamit ng tanan paatop, tanan sa ato ang mga covered court nga upamahuman, tanan mga gastuhanan, mga sports, mga equipment, tanan, no? Matod usab ni DepEd 7 Director Dr. Salestiano Jimenez nga moabot sa kapin 12,000 ang mga delegado. Sa 25 ka mga sports events, tulo ni ini ang gipaygayon gawa sa Karkar City sama sa badminton o sa tennis nga giduwa sa City of Naga o sa lungsod sa San Fernando. Ang gymnastics nato tuwa sa Cebu City sa Labangon because we want our athletes now in gymnastics to experience world-class nga mga equipments. Na it so happen nga kanimong equipment sa gymnastics i-attach na mangudaan. Gipasalig sa director nga bisan kun adunay kausaban sa oras sa duwa tungod sa grabing kainit sa panahon, mahuman gihapon ang mga duwa karong Biyernes. Samtang gipaybaw sa Karkar City Police nga way natalang insidente nga may kalambigitan sa Siviraa event sukad sa pag-abot sa mga atleta ni adtong Huwebes.
May karon pa mang hapon opisyal gyud nga buksan ang Sivera 2023 apan pipila na ka mga sports events ang gisugdan na kagahapon. Hinungdan usab nga dunay ubang mga sports activities nga dunay gideklarar nga mga mananaog dunay na nakalangkat sa gold, silver ug medal. Ilabi na sa mga athletics events sama na lang sa meter runs, long jump ug shot put. Samtang ni mga higayon na may nag-abot-abot ang mga delegado gikan sa 20 ka mga schools division diin colorful kaayo may lain ni sila ang ilahang mga costume, ilahang mga uniform. Ako karon dito may gold, silver ug bronze to may ang ilahang mga ilang nalangkat. So karon may gawas sa colorful kayo sila may dinhi sa ato ang oval dinhi sa dakbayan sa Karkar. Aduna usab sila ilahang mga pasikat moves nga gipakita siguro apil siguro ni usab unya sa hatagan og grado sa matag division. Gipakita usab nila kung unsa sila kadisiplinado diha silang gihimo nga pagparala gikan pa lang sa diha sa may diversion road sa Karkar City Hall gikan sa Talisay City Police sa Karkar Police Station laos na diri sa may merkado hangtod na diri sa oval. Ang kadisiplina sa mga delegado diha sa ilang matag schools division hangtod na sa pag-abot na din higyod sa oval diin ilang gipakita usab ang ilahang mga moves usab labi na usab ang ilahang mga giunsa nila nga ma-identify sila sa ilahang kaugalingon nga school division. Samtang karon todo sa mahimon ang official na gid nga opening program diin tabungan kini panguluhan kini sa mga DepEd officials sa Region 7 lakip na usab ang official nga gikan sa national office ana usab ang mga LGU officials gikan sa dekadiyang city ug municipality sa tibuok Central Visayas panguluhan usab labi na sa Cebu Provincial nga panguluhan ni Cebu Governor Gwen Garcia ug karong alas 7 usab sa gabi may humano nya nining opening program mao usab himoon ang welcome party alang sa Sivera 2023. May Daghang salamat, Femari Dumabo.